Mga igala, ani ako'y tips sa inyo ha. Kita mo ani akong gunitan. Panghuyop ni kung mapalong na ang kahoy nga inyong gisugnod diha sa abuhan. Tistingir gud ninyo ni kay dali ra kay ni makapasiga ba. Di mo maugtas og hinuyop diha, makautot pa mo huyop-huyop diha kung huyopon lang ninyo nga duol inyong naong dito sa kaning inyong gilutuan ay na ini gamitan ni ninyo para di mo magkalisod inig huyop. Dali ra ni ani ora ni oh. Oh, see? Dali ra kayo kaysa muhuyo pa kag ngana oh. Piting inita, no? Okay. Salamat sa ako ang video.